Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen.